Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdisidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong Anis Media Ministry, Cagayan de Oro City, nga nagsaulog sa nga ika-12 ay ka-12 katuig sa pagserbisyo sa mga katawhan sa Diyos. Magahimo kita karon alang sa atong tulumanon sa divine service. Sa pagsugod, magampo kita. Salamat o Diyos sa sinulat ni Manalag na Daniel. Nga kini nakatabang ka namo sa pagsabot, unsang panghitabo sa kalibutan kagahapon ug karon ug sa umaabot. Ug salamat nga kini katabang ka namo sa pagpangandam sa among kaugalingon. O balang espiritu ikaw mukunsad sa matag usa ka namo sa tibok naong sayuta. Hayagi ang among pangunahon. Mabugat ang mauntag na apan alang sa balang espiritu mahimong magaan nga among masabtan. Panalangin mo ang tanan nga naminaw sa imong mga pulong. Salamat sa ika-12 katuig sa pagserbisyo sa Anis Media Ministry. Dugangi pa og katuigan ng Diyos. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, dako ang atong kalipay nga kita nagapadayong gihapon sa atong pagserbisyo sa tibok naong sayuta. Nga karon nagapadayon kita sa pagtuon sa Book of Daniel. Palihog kamo nga naminaw, i-share ninyo sa inyong mga kaila. Kay alang kanako personally, ang pagtuon sa sinulat ni Manalag Daniel gikan sa Kapitulo 7 paingon 8 ug 9, maunay pinakadakong challenge sa mga katawan sa Dios sa pagtuon nini nga mga chapters. Gani karon igsoon nanata sa chapter 8. Katapusan na ako nga presentation sa chapter 8. Ug sa sunod, uban tabang sa Ginoo, mo irog na ta sa Daniel chapter 9. Interrelated ni sila ang 8 ug 9. I-share ninyo sa inyong mga kaila. Padasiga sila. Sa atong mga kaiglisyahan. Kay mulabay ang panahon mga kaigsunan, mailag, maukay pa ning atong file sa YouTube. Kaya kung ba, basta dugay na, di na to mahilabtan. Pero kinigson, naana sa YouTube, di yun na mawala. Preserbar yun nato ni, kaya aron nga, puhon mo, abot ang panahon nga, ganahan mo utingkay sa sinulat ni Daniel, na tayo ikapakita ninyo. Igsoon ako mag-iwag ka ninyo, dili daghan ang nag-present sa Daniel. Labi na chapter by chapter. O inyong namatikdan nga ang atong presentation, chapter by chapter yun. Dayon sensilyo nga mga pamagi. So karon igsoon, padayon gyapon ta sa atong series. Daniel, Wisdom to the Wise. Libro kini nga gisulat ni Dr. Zdravko Stefanovich. Sa kanunay, akong ginasampit nga siya mo ay akong Old Testament professor sa nag-eskwela pa ko sa ato nga seminary. Mo ni nga akong share kaninyo mga kaigsunan. So karon adto ta sa Daniel chapter 8. Last presentation sa chapter 8. Ang atong title, Until When the Continual Sanctuary Service be Restored to its Rightful State. Murtaas-taas ang title. Hangtod kanong sa aman. Nga ang nagpadayon nga serbisyo sa sanktuaryo mapasig uli
sa iyang kanhing kahimtang. Sa ato pa nagunob ni ang continual sanctuary service. So atong tanawon mga kaigsunan. Daniel 8:13. Unya nadungog ko ang balaan nga usa nga misulti o dunay lain nga balaan nga misulti niadtong usa nga nagsulti hangtod kanu sa man ang panan-awon mahitungod sa mapinadayunon, dahil close parenthesis, halad nga sinunod. Close parenthesis mga kaigsunan. Sa ito pa, supply sa translation. Wala na sa original. Continual. Dahil kita close parenthesis, burnt offering. Ang nagpadayon nga halad nga sinunod. Og sa pagsupak ni ini nga maoy nakaguba sa paghatag sa sanktuaryo ug sa panon nini nga giyatak-yatakan ilalom sa tiil. Kini igsoon nga translation gikan sa Hebrew Names Version. Hebrew Names Version. Mao nga imong makita nga nasulat diha vision sa unsa the continual. Dahil gibutangan close parenthesis kay dugang sa translation. Apat originally continual ra gyud siya. Unya igsoon ang tubag mao kini. Kato sa bersikulo 13. Ang tubag di as 14. Og siya miingon kanako ngadto Daniel. Ngadto sa 2,300 kang gabiig mga adlaw nan ang sanktuaryo pagahinluan. Hebrew Names Version nga Bible. Evening and morning. Very important na mga kaigsunan. Gabi og adlaw. 2,300 ka mga gabi og adlaw. Ang Daniel 8:13 usa kini kanadungog ni Daniel nga dunay nagkukabildo nga duha ka mga langit nun nga mga persona nga gitawag nga sila mga balaan, holy ones. Unya ang ilang kukabildo may kalabutan sa sanktuaryo. May kalabutan sa sanktuaryo. Mga Daniel Kapitulo 8, ang context na ini, sanktuaryo, mga kaigsunan. Usa ni ining duha mga kaigsunan. Tingali, si Michael, nga nakikistorya kang Gabriel. Kaya duha man kini ka mga holy ones. So sa mga Bible scholars, ilang gituuhan nga kini si Michael o si Gabriel mao'y nagkukabildo. Ang pangutana mao, how long? Literally, hangtod kanusa. Kay kanang how long, unsa kadugay. Pero, ang buti pasabot na hangtod kanusa man. Busa, ang buti pasabot sa pangutana, ang gidugayon sa kapanahonan nga kining maong pag-alsada, kining maong pagsupak nga gitawag rebellion, hangtod kanus aman kini. Aniya ang mga dagkong punto sa Daniel Kapitulo 8, mga kaigsunan. 1. Gikuha ang continual sanctuary service. Gihilabtan ang continual sanctuary service. O gato nang nasaran, unsa ka ng continual sanctuary service sa may-agi nga topiko. Ikaduha, nga kadtong pagsupak mo hinungdan sa pagkagunob. Ogo niya ang ikatulumao, ang pagsurrender o ang pagyatak
sa buluhaton sa sanktuaryo nga giyatak-yatakan mga kaigsunan. Dili literally nga ang sanktuaryo mo ay giyatak-yatakan, kung dili ang continual sanctuary service mo ay gihilabtan mga kaigsunan. Ang Daniel 8 versikulo 11 nga nagiskot kini sa continual sanctuary service, ang konteksto ni mao ang kinatibuk-an nga serbisyo sa sanktuaryo. Dili limitado kini sa gitawag morning and evening sacrifice. No. Ang kinatibukan. Kay kung imong ilimit sa morning and evening sacrifice, sa ato pa natumong ragyuda sa serbisyo sa paghalad sa buntag o sa paghalad sa gabi. Kay doon na may duha kahalad sa sanktuaryo. Apanigsoon, ang continual service ang kinatibuk-an nga kahulugan sa sanktuaryo mo gihilabtan. Busa ang hinungdan ni ining maong paghugaw-hugaw, ni ining maong pagpaghilabot, tungod kay dunay nakigbatok. O kining maong pagkigbatok, mo ni ang resulta ng serbisyo sa sanktuaryo na hilabtan kauban sa mga tao nga nagserbisyo niini. Unya, nisunod ang pangutana. Kaya naamay ng hilabot sa nagapadayon na serbisyo sa sanktuaryo. Ang pangutana ay igsoon mo, may kalabutan sa panahon nga langkob gikan sa hari sa Medo-Persia kadtong karniro mga kaigsunan hangtod didagan sa kapanahonan. Hangtod kanusa. Mo nang pangutana sa bersikulo 13. Hangtod kanusa nga kining pagpanghilabot sa serbisyo sa nagapadayon sa sanktuaryo o sa paglapas nga mo'y nakapahugaw, nakapaguba, nakapadaot sa serbisyo hangtod kanusa man. Og siya maingon kadako, hangtod sa 2,300 ka mga gabiig mga adlaw, ang sanktuaryo mapasig uli sa iyang unang nahamotungan. So mga kaigsunan, ang konteksto igsoon, ang serbisyo sa sanktuaryo naguba. Hangtod kanusa man nga kini mapasig uli, mubalik sa iyang unang estado hangtod sa 2,300 ka mga adlaw o gabi. Ang punto sa mong tubag mga kaigsunan, nagatudlo nga umaabot kini. Atong sabton kini nga pangutana, kini nga tubag, nga mao kini ang tubag sa iyang gisundan nga pangutana hangtod kanusa. Hangtod 2,300 ka mga buntag o gabi. Busa kinigson, dako ang relasyon sa sanktuaryo na ini nga panagkukabildo sa mga balaan. Kay kanang evening and morning, sinultian ka na sa sanktuaryo. Kay sa sanktuaryo dunay halad sa buntag nga baka, unya dunay halad sa gabi igsoon nga baka. That is one day nga mga halad. Busa igsoon, kining gabi ug adlaw nga gisgutan nagatudlo sa mga sakripisyo sa buluhaton sa sanktuaryo. Daniel 9:21. Ug kini igsoon nagatudlo dili sa kapanahonan Daniel apan alang sa umaabot hangtod sa katagana nga kapanahonan sa kalibutan mga kaigsunan. Daniel 8:17 nga diay kining maong pananawon sa 2,300 ka mga buntag o gabi nga gihilabtan ang sanktuaryo nga buluhaton
para ni sa umaabot dili sa panahon ni Daniel atong basahon. So siya midool kanako, din ako nagatindog. Ug niya siya pagduol ako na kuyawan ug mihapa. Ug mingon siya kanako, sabta o anak sa tao nga kining pananahon is for the time of the end. Kining pananahon sa 2,300 ka mga gabi, mga adlaw, para kini sa katapusan nga kapanahonan. Time of the end. Og siya mayon tanawa. Ako ning ipahibalo, lain sa mga bersikulo. Nga kini alang sa kaulahian nga kaligut-gut kay kini nagatudlo sa adlaw nga katakda sa katapusan. So mga kaigsuonan, 2,300 ka mga buntag o gabi mga buntag para sa umabot nga kapanahonan dili sa panahon ni Daniel. Daniel 8:6 dugangan na to nga katong pananahon sa 2,300 ka mga gabi buntag dili sa kapanahon ni Daniel. O nagingon din niyang Daniel 8:6, o kining pananahon sa mga gabi, mga buntag, na akong gisulti kanimo matuod kini. Apan silyuhi ang pananahon, kay kini alang sa dagang mga adlaw, gikan karon. So mga kaigso na establish na to. Ng pananahon sa 2,300 ka mga gabi o adlaw, para sa umaabot nga kapanahonan dili kang Daniel. Busa nagpasabot nga kini mga kaigsunan, prophetic ni siya. 2,300 evenings and mornings, prophetic kini mga kaigsunan. Tagna kini sa umaabot. So natay makita igsoon sa Biblia nga dunay principle nga gitawag year-day principle. Naday, basta propesya. Murang kita manggod, mulak to natamangon, sa propesya gani, ang usa ka adlaw, usa ka tuig. So mo gamit ang teksto. Punsa man nga mga teksto, mga kaigsunan. Oh. Daniel 9:24, gikan ni atong 2,300 ka mga gabi, adlaw, adunay 70 ka mga simana nga gikatakda alang sa mga katawag sa balaan nga syudad. Aron tapuson ang paglapas o pagtapos sa sala o paghinlo sa ilang kadautan. Pinaagi sa walay katapusan nga pagkamatarong o sa pagsilyo niini nga pananahon o sa propita o sa pagdihog sa balaan nga dapit. So igso na 70 weeks, di na literal, that's prophecy. Muadto kita sa Ezekiel 4:6, nagayon din 40 days assigned you, a day for each year. Igsoon. Niya na ang prinsipyo na kung prophetic gani, igsoon, unsaman, ang paghihap sa adlaw, 1 day equals 1 year. Dugangan pa na ito mga kaigsunan. Numbers 14:34, sumala sa mga gidaganon sa mga adlaw nga kamo nag-adto sa pagpaniid sa yuta, 40 ka mga adlaw, o ang tuig, usa ka adlaw. Nga kamo niini mag-antos sa pagpasan sa kasakit, sulod sa 40 ka mga tuig. Pila ka tuig ang pag-sakripisyo sa mga Israel? 40 years. Pero sa may giyon, 40 days. So, igsoon karon atong na-establishar. 1, ang 2,300 nights and evening and morning prophetic. Kinagingon ng Ginoo sa umaabot na nga panahon. Dili na karon. Unya ang prophetic, unsa man? 1 day equals 1 year. Busa, we can make a conclusion nga ang 2,300 ka mga gabi
og adlaw, igsoon, is 2,300 years. So, 2,300 sila ka mga adlaw. Ang sanctuary, pagahiluan. Dili lamang hiluan, then the sanctuary shall be restored to its rightful place. Muna ang translation sa Hebrew Bible, igsoon. The sanctuary shall be restored to its rightful place. Mapasiguli ang serbisyo sanktuaryo sa iyang original nga nahimutangan. Daniel 8:14, last part. Busaigson ang sintro niini nga pananawon mo ang buhat sa paghatag og kagawasan nga gilaglag sa kaaway ang kahimtang sa sanktuaryo. Busa kini nagatudlo sa umaabot ng mga kapanahonan. Pagkatapos sa 2,300 ka mga tuig, then the heavenly sanctuary, temple, the prototype of the Jerusalem temple of old, will be restored to its rightful place. Kaigsoon, kining maong sanktuaryo, din sa yuta, labi na dito sa Jerusalem. Adunay ang prototype. Doon ay gikopyahan. Doon ay kasama niini templo sa langit. Og tungod kay umaabot man ang Mount Tagna, naguba na ang physical nga templo. Naguba na. AD 70 ang templo ni Herod the King. Naguba na sa Jerusalem. Can you imagine that? AD 70? Apang kay kini nga pananawon ang 2,300 ngadto man sa umaabot, nan mga kaigsoon na nagpasabot ngang i-restore to its rightful place is not the construction of the literal temple. Apan dunay serbisyo sa langit sa sanktuaryo, the daily continual service in the heavenly sanctuary nga gikaraw, gihilabtan sa dakong gahom sa yuta. Apan kini i-restore to its rightful place. Ug igsoon, mapasiguli lamang ang bulaton sa nagapadayon nga serbisyo sa sanktuaryo sa langit through divine intervention. Kung unsay gibuhat sa gamay nga sungay, nga gihilabtan niya ang serbisyo sa pagpasaylo sa sala dito sanktuaryo sa langit, i-reverse kini mga kaigsonan sa divine intervention. Nga gibuhat sa gamay nga sungay, nga pagpasaylo sa sala, giangko ninyo mga gahom diri sa yuta. Muna yung paggiguba niya dito ang serbisyo sa langit. Kaya na nga ang tao mo dito sa langit, mihapit og yuta. Apas katapusan sa 2,300 ka mga adlaw, ma-reverse ni. Mapasiguli mga kaigsonan ang serbisyo sa langit, so to speak, nga gihilabtan sa gamay nga sungay. Giyon sa magilabot, atong ibalik tong atong nahisgutan sa mayaging topiko. Ang gamay nga sungay. Ang gamay nga sungay sa Daniel Kapitulo 7. Ang gamay nga sungay sa Daniel Kapitulo 8. Nga naghilabot sa daily mediatorial work of Jesus Christ. Nga pagpasaylo sa sala si Ginoong Hesus ra gyud. Gihilabtan sa gamay nga sungay nga mong papal room. Papado nga ruma. Pinaagi sa ilang doktrina, sacrament of penance. Sacrament of penance or confession sa mga pangulo sa ilang simbahan. Igsoon, kinigibuhat ni ining maong gahuma, it shall be restored to its rightful place. At the end of 2,300 days, mapasigulig so, mapabalik.
ang gikadlukan ni Daniel mga kaigsunabi ni Monsa. Sa Daniel 8 ang iya gikadlukan. Ang ginharian nga ikatulo. Gikan sa Medo-Persia, kay Daniel 8 wala na magsugod og Babylonia. Kay Daniel 8 wala na Babylonia. Nailalom na sa gahom sa Medo-Persia. Ang gikadlukan ni Daniel, kining gahom after sa ikaduha nga ginharian. Kay igsoon ang Daniel 8, naghisgot sa ginharian sa Medo-Persia. Naghisgot sa ginharian sa Gresya. Ugon niya nabali ang dako nga sungay sa Gresya. Miturok ang upat ka mga gagmayng sungay. Og ang miturok lain nga gahom after sa upat ka generaligson sa Gresya. Mao na gikadlukan ni Daniel. Daniel 8:17. Busa mi duol siya kanako, di na ko nagatindog. Og sa diha nga siniduol ako, nahadlok og bihapa. Apan miingon siya kanako, sabtaw Daniel, anak sa tao, na kini nga pananahon alang sa katapusan ng mga adlaw. Kay kining ikatulong nga ginharian sa Daniel Kapitulo 8, mao niyang nanghilabot o muhilabot sa maabot nga panahon sa daily or continual sanctuary service sa langit. Tanaw igsoon unsang gibatin ni Daniel. Kay nakita niya unsa kaugmaon sa yuta. Ang mahitabo sa umaabot nining atong kapanahon nakita ni Daniel. Nga dunay pagpanamastamas nining katulong nga mananap nga diha mugikan ang gamay nga sungay. Ni ano sab? Og sa diha nga siya nakasulti kanako, ako na katulog sa lalom nga pagkikatulog. O nga akong naong nagatubang sa yuta. Apaniya akong gihikap o akong gipasabot. Igsong, kining ikatulo nga ginharian nga nakita ni Daniel nga diha mugikan ang gamay nga sungay sa Daniel 8. Mao na ang kanunay makuratan niya. Matumba siya igsoon. Mahikatulog mahinanok. Muhapa sa yuta. Sa kahadlok nga kining ikatulong nga gahom after sa Gresya. Mao ni ang manghilabot sa bulaton sa santuaryo. Og si Gabriel, misulti kang Daniel nga kining karnero sa Daniel 8 nagrepresentar kini sa Medo-Persia. O kining laking nga kanding nagrepresentar sa Gresya. Klaro og tataw kini sa Daniel 8:20 o 21. Katong nag-away nga karnero og kanding. Medo-Persia o Gresya. Ugon niya kining maong kanding. Adunay taas nga sungay nga aton nang nasabtan o aton natunan. Nga mao ni ang simbolo kang Alexander the Great. Apa nabali kini. O pagkabali, miturok ang upat ka mga sungay. O nasayod na kita mga kaigsuran. Nga pagkamatay ni Alexander the Great, wa na sila mag-away. Gibahin-bahin ang ginharian sa Gresya sa upat ka mga general. Mag-review kita. Mao kini ang mga general nga sa Lysimachus, Cassander, Ptolemy o Sisiliokus. Unsay nahadlukan ni Daniel siyang padanahon nga makuratan siya, matumba siya. Ang iyang nahadlukan, ang gahom, pagkatapos sa Gresya nga gahom. Kay matod pa niya sa Daniel 8:23. Og sa katapusan nga kapanahonan ni ining maong mga ginharian, katong upat ka mga ginharian, og ang malinapason nga gahom, mutapos na sayang limiti. Og unya tapos na ining upat ka mga generals,
may mugula nga hari nga isog og dagway nga mutindog gikan niini. Kini mo'y nakuratan gyud ni Daniel. Kining ginharian after sa upat ka mga generals sa Gresya. Sa Daniel 8:24 nagingon dinhi, kining ginharian nga mugula after sa Gresya, unsa gingon? Ang iyang gahom hilabihang kadako. Dili siya kaugalingon nga gahom kay sinaay nagpaluyo igsoon. Og iyang himuon ang makahadlok nga paglumpag. Og siya magmalampuson sayang kagustuhang buhaton. Iyang laglago ng mga dagkong mga tao. Bisan pa ang mga balaan. Kini igsoon mo'y nakuratan ni Daniel. Kining gahom after sa 4 generals. Nga gingon isog nga naong. Magalaglag sa daghang mga ginharian. Nga siya may gahom nga labang kadako. O kutob siyang buhaton, siya magbalampuson. Laglago niya mga tao. Bisan pa man ang balaan ng mga dapit. Mga katawhan. Daniel 8:24. Kaya pinagi siya mga lipat-lipat o paglimbong. Magmadagayaw ng buhat siyang kamot. O pinagi siyang una-una, siya mahimong dako. Sa waray pagpasidaan, laglago niya ang daghan. He shall even rise up against the prince of princes. Mauni ang nakuyawan ni Daniel. Kay kining maong gahom after sa Greece igsoon. Nga mahimong dako, manghilabot sa bisag unsang nga ginharian, bisang pang mabalaan nga makatawan sa Dios, apan igsoon ang bugat, he shall rise, even rise up against the prince of princes. Makikumpetensya sa prinsipi, sa mga prinsipi. Who is the prince of princes? Jesus Christ. Nguni nga igsoon mo tanaw, ganig balik si Daniel sa mga panahon, makuyapan siya. Matumba siya ang kalit. Kaya nakita nga kining gahom. Nga maong gamay nga sungay sa Daniel City. Gamay nga sungay sa Daniel 8. Nga mao'y nang hilabot o nang hilabot. Sa bulaton sa sanktuaryo. Iyang nakita. He shall even rise up against the prince of princes. Makikumpetensya ni Jesus. Nakikumpetensya na. Si Jesus makapasaylo sa sala, nakikumpetensya na kining gamay nga sungay, nga siya usab makapasaylo sa sala. Apanay mayong balita mga kaigsunan. Niyay mayong balita nga atong gunitan paglaom. And he shall be broken, but by no human hand. Apang kinimahong gahom nga papado mga kaigsunan. Gahom nga gamay nga sungay. Gahom nga Roman, papal Rome, mga kaigsoon, nga naghilabot sa adlaw-adlaw nga bulaton ng Jesus pagpasaylo sa sala. Pinagis pag-angkon nga sila makapasaylo, mayong balita, ang gamay nga sungay shall be broken, but by no human hand. Dili kita mo'y mulaglag ni ining maong gahom sa simbahan. Dili. Hilabayan kakusgani nga simbahan. Dili kita mo'y makalaglag. Ang Diyos may maglaglag kanila. O mga kaigsoon, nasayod kita. Nga ginarian, nga mibuto sa kalibutan, tapos sa Gresya, mga Roma. Gi-anticipate na ni Daniel unsa may tabo. Nga kini mo'y manghilabot sa continual sanctuary service dito sa langit ni Jesus. Kini maong gahom mga kaigsunan, nga gitawag sa Daniel City, nga mutubo exceedingly great even to the Prince of Hosts. Exceedingly great. Maunig soon, pagtanaw Daniel sa mga pananaw, nakita niya ang ikaupat nga ginarian sa Daniel 2. O, igsoon, ang ikatulong nga ginarian sa Daniel 8. Mauni ang ginarian igsoon, nga iyang nakuyawan. Ang ginarian sa Roma, nga diya bigikan ang papasi.
Busa mga kaigsunan, atong nabaluan balik kita nga kini nga ginarian, even as great as the Prince of the Host. Ang target niya, si Ginusos. Kuhaon niya ang bulaton sa sanktuaryo sa pagpasaylo sa sila. The continual service. Morning kikuha, mga kaigsun. Busan 2,300 mga kaigsun ng pananaon. Nakahatag og baltian kag Daniel. Kayang nakita ang bulaton sanktuaryo. Gihilabtan nining gahom sa papado nga Roma. Unsay giyon it made Daniel sick for several days. Unya ato lang labyan kini nga pagtulunan igsoon. Ato lang pabungol-bungulan. Grabe na natong research din unya palabyon lang ni nato nga mismo si Daniel nagsakit kay iyang nasabtan nga hilabtan ang bulaton ng Ginusos. Aray, Daniel was overcome and lay sick for many days. Then I rose and went about the king's business. I was appalled by the vision and did not understand it. Nakuyawan ako. Kaysa wala pag-i-explain igsoon sa manulunda na si Gabriel. Nag-iusada, I did not understand. Apat tungod kay dunay interpreter. So nabi ni mo, si Daniel eksperto nga interpreter. Daniel 2 siya nag-interpret. Daniel 5 siya nag-interpret. Daniel 6 siya nag-interpret. Daniel 7 siya nag-interpret. Pag-abot sa Daniel 8, di na siya makasabot. Pag-abot sa Daniel 8, di na siya kasabot. Nagpasabot igsoon nga dili nato alang-alangon pagtuon sa balaang kasulatan ang Daniel. Nabalaka ba igid ko igsoon? Ang atong leksyon super kadaghan ang nagtanaw. I appreciate that. Apan akong nagulan ang atong pagtuon sa sinulat ni Daniel. Di gani makabot sa katunga sa mga nagtanaw leksyon. Interesado ta sa leksyon. Dili ta interesado sa sinulat ni Daniel. Nga si Daniel kapila matumba tungod sa kahadlok sa pananaw. Si Daniel nagsakit pila ka mga adlaw. Kay nagkurog si kahadlok sa umabot nga kapanahunan. Kay iyang nasabtan through Gabriel nga ang gahom papado hilabtan ang bulaton ni Ginusos sa pagpasaylo sa sala. Bulaton ka na sanktuaryo sa langit. Mo'y gihilabtan sa gamay nga sungay. Igsoon, panahon na. Hatagin yung pagtagad ang atong pagtuon sa Daniel. Please. Maura na igsoon ang akong presentation. Ang paghago nako sa pag-research, di lang times 2. Siguro times 4, times 6, times 8. Kaya gusto na ako masinsilyo. Akong balikon si Daniel igsoon. Nagsakit sa kahadlok kung nagtanaw sa pananaw. Matumba siya tungod sa kahadlok sa pananaw niyang nakita unsay metabo sa mga katawhan sa Diyos. Manginaot ko nga inyong hatagal pagtagad. Kini pagtuon nato sa Daniel. Kay mismo ang nakita sa pananahon, hilabayan nga kahadlok o kabalaka. Dugangan nato ang kadasig sa pagpaminaw sa presentation sa sinulat ni Daniel. Gamay na lang panahon, matapos na kay Daniel na beta. 4 chapters na lang. 4 chapters na lang, igsoon. God bless you all. Mag-apot ha. O Diyos nga balanta kaya ka sa among kinabuhi. Dugangi kami sa paghigugma sa pagtuon sa sinulat ni Manalag na Daniel og sa uban pa. Kaya among nakita, unsa kaseryoso ang pananaw sa Daniel 8. Among nakita, unsa kaseryoso ang pananaw sa Daniel 9 nga umaabot ng among pagatunan. Ipaturok ang gugma sa imong katawhan. Nga ganahan sila maminaw sa imong mga pulong aron kami makaandam sa adlaw sa kalisdanan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginusos manluluwas. Amen.
kining inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag usa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.